ang imong kasing-kasing ug moila or musugid ang imong baba. Kay kung dili kuno mutuo ang imong kasing-kasing o kung dili sad musugid ang imong baba, dili gyud ka maluwas, ma'am. Manang gusto sa Dios sa Roma 19 ningon dinhi, kon moila ka sa imong baba nga si Jesus Ginoo ug mutuo sa imong kasing-kasing nga gibanhaw na siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas ka. So gikinahanglan di ay, ma'am, nga doon na tay pagsugid or pagtawag nga naagyod sa atong Ginoo inubanan sa atong kasing-kasing nga gibanhaw na siya sa Dios gikan sa mga minatay aron maluwas ta. So sa laktod nga pagkasulti, ma'am, sa Roma 13 ningon siya dito, ni bisan kinsang mutawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas gyud. So gikinahanglan di itang mutawag sa ngalan sa Ginoo inubanan sa atong kasing-kasing or sa atong sulod nga nituo ta sa atong Ginoo. Okay lang ba sa imo, ma'am, nga manawag ka sa ngalan sa Ginoo? So unsaon di nato pagtawag sa ngalan sa Ginoo? So kay Bisaya man ta, ma'am, okay ra sa imo manawag ta